Butik pagdagang Ginoo dinuyugan sa alpa, dinuyugan sa alpa ug mananoy nga awit, inubanan sa mga trompeta ug sa tingog sa budyong. Pagawit nga masadya tubangan sa hari ang Ginoo, ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Palanuga ang kadagatan ug ang nagpuyo niini, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Papamagpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran, ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Atubangan sa Ginoo kay nagabot siya, kay nagabot siya aron paghari sa yuta. Magamando siya sa kalibutan uban sa katarong, ug sa katawan uban sa iyang kangaya.